May adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ania ang maayong balita sa Cebu. Naila isip supplier sa labing unang homegrown coffee brand sa Cebu, ang Tuburan Coffee Farm nga garbo sa lungsod sa Tuburan, mipasigarbo sa kalampusan niini, lakip na ang mga kalambuan nga natagamtam sukad kini namugna ni adtong 2012. Sa pagbisita sa mga miyembro sa Cebu Association of City and Municipal Public Information Officers dito sa Tuburan, atol sa gipahigayon nga kaukampiyo meeting, mismong si Tuburan Mayor Aljun Diamante ang mapasigarbuhon nga nangulo sa pagpasundayag sa maong pasilidad, lakip na ang pagsaysay sa kasinatian nga giagian sa pagmugna sa nailang Tuburan Coffee. Ang Tuburan Coffee Farm nagsugod og produce og baligya sa ilang produktong kape ni adtong 2018. Ang maong farm nag-operate pinaagi sa mga good farming practices ug nagamit og mga organic nga farm products dungan sa tumong nga mahimong usa ka organic farm. Samtang nakadawat usab sila og accreditation gikan sa Agricultural Training Institute aron nga mahimong learning site ug usa sa mga farm school establishments sa TESDA. We just recently, sir, we are very happy to say na we have been accredited by the EPI training as one of their learning sites. So very happy kami we have been awarded just today about it. And so this is a stepping stone for us also ask namin to become a farm school sa TESDA and also as a tourism site for to boost also the tourism industry. Gawas niini, ang Tuburan Coffee Farm mauusab ang naginusarang accredited supplier sa seedlings sa Bureau of Plant and Industry dinhi sa Cebu. Karon, padayon ang pag-market nila sa ilang produkto kung diin miapil sila og lain-laing trade fairs and exhibits aron nga mas mapaila pa sa kadaghanan ang Tuburan Coffee. Ang Tuburan mao'y naila na karon nga Coffee Capital of Cebu. Gikahalipay ni Mayor Diamante ang napupo nga kalampusan sa Tuburan Coffee, lakip na ang positibong natabang niini sa pagpalambo sa agritourism sa lungsod sa Tuburan. Og ang nahatag usab niini nga mga livelihood programs and opportunities ngadto sa mga local farmers. Aniya usab ang maayong balita sa Negros Oriental. Dinhi sa Dumaguete City na nailhan sab isip University City, nagkadaghan ang mga coffee shop tungod sa hilig sa mga kabatan-unan sa pag-inom og nagkadaiyang timpla sa kape. Mao karon ang gilantaw sa Negros Oriental Hotel, Resort and Restaurant Association na oportunidad aron matabangan ang lokal na industriya sa kape na Mulambo. Tumong sa Nora na makiglambigit sa mga coffee farmers sa Canlaon City ug mabida ang ilang produkto sa mga turista pinaagi sa pag-abri og mga specialty coffee shop sa Dumaguete City. Subay niini ni pahigayon ang Nora og usa ka coffee tasting and smelling activity alang sa mga kawani sa media og Negros Oriental Provincial Tourism Board aron masinati nila ang usa ka elevated coffee experience sa usa ka specialty coffee shop. Lots of coffee shops here in Dumaguete, and one of the main issues of the coffee shop is that they do not have enough beans, good quality beans. With this, we will have enough supply of good quality coffee beans for Negros Oriental. At the same time, we're helping the farmers. Dumagueteños, Negolenses are really coffee lovers, but we have the thing that Riani and Lance are doing, they're elevating the coffee experience, and that is really the goal of tourism. They always have to give different, palate, different variety of experiences. Nakig-uban ang Nora kay Rolando Mirondo, usa ka coffee roaster na nakabase sa Cebu alang sa pagdevelop sa mga kape sa Negros Oriental. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV. Ug di usab magpauwahi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Malipayon og mapasalamatong miabi-abi ang mga sikihudnon sa pagbisita ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kauban sa ubang mga kongresista ug uban pa mga opisyales sa gobyerno sa nasod. We thank our Speaker Martin Romualdez for letting us witness the biggest service caravan in Siquijor. Akong dakong pasalamat
sa atong pinalanggang Presidente Bongbong Marcos for initiating this program. Ilapin na po to you, Speaker Martin Romualdez, for being here with us and for choosing Secure to be part of this program. Tumong sa pagbisita, mao ang paghatod og mga programa og serbisyo ngadto sa mga sikihudnon pinaagi sa bagong Pilipinas Serbisyo Fair 2024, usa ka makahuluganong hitabo sa probinsya sa Siquijor. Umasa po kayo na patuloy po kami na mag-iisip at magsasagawa ng iba pang karagdagang tulong na pwedeng ipaabot sa inyo upang matupad ng bawat Pilipino ang kanyang buong potensyal. Ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair mao ang pinakauna ug pinakadako nga consolidation program diin daghan nga mga government agencies ang gidala sa probinsya sa Siquijor aron mohatag og libreng serbisyo. Namidiri karon maghatag og mga programs and services para sa atong mga beloved OFWs na mga taga Siquijor para ni sa atin sa bagong Pilipinas. Adunay 300 million pesos nga pondo ang gitagana alang sa labaw sa 50,000 ka mga sikihudnons nga nakabenepisyo sa more than 200 ka mga programa gikan sa 39 ka mga ahensya sa gobyerno nga nisalmot sa maong serbisyo fair. Base sa natala sa BPSF team, mikabat sa 54,401 ka mga beneficiaries ang narehistro sa BPSF. Samtang sa kinatibok ang pondo nga 300 million pesos, 117 million pesos cash mismo ang gipanghatag sa napiling mga beneficiaries diin kinadak ang bahin sa pondo niini naggikan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa kantidad nga 80 million pesos. Kini gipanghatag pinaagi sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD ug uban pa mga programa ubo sa DSWD. Daghang salamat Presidente Bongbong Marcos sa pagpili o paghatag og kahigayunan sa mga sikihudnon. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hammond. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo ug mag-uma na pud ta sunod simana.